Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Iko TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko live diri sa Municipality of Matalom. Nga guys, sa September deron, September 14, 2021. Ako naghangyo sa tanang taga Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay, headed by to our beloved Mayor Eric H. Pahulio o mga kauban. Okay guys, ato gayon silang suportahan aron magpadayon ang mga programa nga gihimo alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, ito ning himuon para kuan. Magtinabangay sa kanunay Matalom nun para makabuot na to ang padayon nga kalambuan sa lungsod sa Matalom. Ato gayong siyang suportahan Matalom nun para mas daghan pa tang mga programa nga mahimo nga gibuhat ni nato aron makatabang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Once again, magtinabangay kita. Ato kayong suportahan ang administrasyong kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Okay? Welcome to my channel. Welcome to Iko TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom.